Daghang mga tawo ang problema kay di sila makatulog. Gitawag kini nga insomnia. Naay uban makatulog lang og duha ka oras, apan mahigmata sa kadlawon og dili na jud makatulog pag usab. Lisod ka ba kaayo ning kulang ta sa tulog kay kapoy atong lawas sa buntag? Affected ang atong trabaho. Muratag malipong og usahay mo taas atong alta presyon. Ang pinaka-ideal jud mao ang aduna kitay 8 ka oras nga tulog matag adlaw. Kun kulang ka sa tulog, ayaw nagkabalaka kay di ana ang yiling. Tumar lang ka sa yiling ug human sa 30 minutos, hinanok na dayon imong katulog. Daghan ang nagtumar sa yiling ug karon straight na ilang katulog. Di na maputol sa kadlawon ug makabato na sila karon ug 10-8 ka oras nga katulog matag adlaw. Ang yiling mapalit sa Majesty Pharmacy ug mga suking butika.